Sulod ko, Bi. Pag masulod, kabugi kayo mga pre ni tawanan ni. Bi! Bi! Asan ang gaditong tawhaan na to, uy? Gipaanhi-anhi pa naman ko niya diri at tapos siya may wala. Wala pa dyan ang isa ka motor tong bag-o na kong pinalit. Kaya pang chicks-chicks na paguro to niya ba? Uy! Ano ka bremen ng gate? Ay! Be! Gayara ka? Tay! Woo! Gayara ka? Hindi na radyog ko. Manong karon pa ka sa agikan. Masagikan! Nakalimot ka? Nagpa-blessing ko sa motor! Nagpa-blessing? Oh! Kuna-kuna, di kag nga na. Sa agikan. Nung nag-rusuroy na po. Wala, uy, magsuri-suri, binagip, anigay kita ka. Pero puti ka may, bag, nakinabantayan ba? Kasiksi ni mo, uy! Ano ka nga? Nabigay ka! Sulod ta, sulod ta. Wa ko na-expect ba, yung nanay kakawalop niyan ni karon. Sexy iya, uy! Eh, ato ba? Nagluto na ka? Unsa? Kasi plano ni mo karon ba? Nagluto na ba ka? Nagluto para sa? Nagpa-blessing man kaya kasi mo motor. So dapat na kayo hikay-hikay Ay, unsa gamay. naman ka, uy! Dili na kailangan ng luto-luto, uy! Sa mandaay, so di plano jud. Mag-order ta og food packages sa online. Ay, uno, pwede mandaay na no. Pero nana ka nakunta. Ang sa pa ako pa, markitukop ni daghang planos kinabuhi. Nana ko nakita sa Facebook page. Mommy's Food Tray Packages. Sa pangalan parang lami na yan. Ano ang sa pa? Murag ikaw good. Tong sa di ka. Nya, nagkontak ang bisita nimo kisay man hikaron. Ayo tama. Ang mga bisita na ko may gagaw na ko man hito sila karon. Ano ni sila? Ganyan pa lang buntag i-contact na nako. Ayo eh. Shit. Padulong mo to sila ron. Padulong dito karon. Sa ato pa di ta ka masolo di karon ha. Sige niya na lang after sa event. Ha? Dili alam na to, ano daw. Naigit nga brown. Amo niyo. Ay dara. Ni. Uy, magmao na ni. Aton sa nako ha. Sige, sige. Go. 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 Oy, Galaw go. take kamay go. Dali, sunod. Gwapuha naman si mong balay go. Unsa naman ka wala ranali sunod sa mo, sunod sa. Ang balay. Lo, gwapuha motor mo ka oy. Oh, blessing bagong blessing. Mo na ang celebration karon. Ay mao din Oh, hindi. listen, Ay listen, galas tama, gawa sunod. ko. Ay bay, duwag oy. Babarnyo. Sunod. Ay, darabi, ako may gagaw be. Oy! May likod. Tingin sa drama mo. Kamera. Oh, kamera. Kamera na ito, lo. Mo na ako mga gagaw ang mga suod kinaka wala sa dali. Ay. Mo ni ako kuan day nako uyab na ko kani. Jom. Ay. Blessing to sa motor kay siya may nagpalit ato. Dipulito motor yo. Motor si Kuya go. Luoy na mangud kay to iyang kuan go tong isa niya. Bumblebee na ko ba? Amo to magipalitan kay motor bago cash na. Gosh, Gilonoy. yo yun ang gawin ganunan kad sika. Ana dyan na gaw ba sa mabot mo 3 years sa inyong relasyon sa inyong uyab. Kanya relax sa kay tawagan ako ang kuan karon lingkod lang be lingkod na sa be. Relax sa kay tawagan ako ang pagkaon karon ang food packages ba nga to ang kuan dire. Be, ang be be. Tawagan mo. Number lang kun. Tawagan sa nako ha. Mo yung number nila. Save na lang po ninyo gusto mo. Sige ka, kung ka na 0910 910 109 109 37 37 55. 55. Okay, save lang nyo na. Hello Mommy's Food Tray Packages. Okay, pa-deliver na to na akong gi-order na ako ng mga pagkaon. Sige, now na. Karon dayon. Thank you kayo. Okay, relax lang daw. Mabuti na itong pagkaon na ako. Relax mo ha. Laming na kay ko. Labi ka tawo. Go! Oy, go! Nanang food package ba? Palihog ko ba ito? Ay, nana. Wala nyo, dire lang. Tapos sa visa lang go. Sige go. Sige, go! Excited na kumukhaon mo. Sa visa go. Excited na kumukhaon go. Asa lechon na na? Ay naku, madam. Ay! sir, dala. Sige man, butang lang na rin ma'am. Sige. Salamat. Pwede mo na kayo hulog ang payment ani sa Gcash niyo mo niya ma'am? Oh, okay ra. Sige. Ay, dapat pwede mga isang number.
Ay, pag magkuhan mo ka na, mag-order Ay, ka mo. mag-order. Ay, mag-order na. Iban mo ko yung number. Sa kuhan mo 5 number niya. Tagaan ka. Ha? Oo, tagaan. Sensya na sa may gagawa, ma. Sige, may hatag nila ko niya, mama. Sige, sige. Sige, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat po kayo. Sige, ma'am. Bye-bye, ma'am. Ya. Lamig. Ay, ako ba? Sorry. Sige, sige, kawan na mo gaw. Kawan na mo gaw. Ano, ito sa rice cooker. Kawan na mo. Wow. Gaw, nagpila presyo ni gaw. Pila Pila ni gaw. Ay na mo pag-istorya ng presyo. Importante, nagkaon ta, malipay ta karon. Pero kung order mo na sila tag 2,000 plus, 3,000 plus, 4,000 plus. Awat yan ni gaw. Sige, ikaw na. Uy, abrihan na to ni Litson. Ito santa mo. Ang bangunan nito. Marki ba napablesingan siya bagong motor? Napablising sa bagong motor? Mao ganing wala to na masayron no. Turay ang motor nga bago o napablising. Tasod lun to ta. Oo, tumawa. Oh, klaro kayo bagong blessing o. Kaya hinlo kayo kurma. Uy, stay, pre. Tarawa na. Ay, guniti ba? Ay, guniti ba? Grabe stricto ah. Pwede mo pre. Nahinaw ka? Ikaw naligaw ka. Grabe stricto ah. Ay, bagong motor ka ba? Lubi ang mga bagong motor. Ayun yung magasgarasan ba? Ano sa mo? Di, bago na yung blessing pre no. Bagong blessing gani. Pininbless, di karon pre. Basta nga na ganay pre. Papasabutan na pre. Nanay. Puts ka pre. O gani, naikaon sa sulod nga makaon mo? Baka naman di pre. Gani, cancel ba mong pamasayro ah. Gutom kayo diri. Kaon me. Palit lang sa mugkuan ko, palit mong tinapa dito, tagsa mo. Tinapa. Mom ni. Kita na pre. Oh, mom ni pinaka-chup na to. Palit sa may pre. Pre, sabi na. Halang ako ah. O di lang hala ako pre, gal mo na so pre. Ah, sige, bayo na. Pre, nanan tinapa pre, kay mga ano may pre. Pre, kanon di pre. Alay, mo yun yung pinaka-the pre sa mga okasyon ba? Wala yung ganahan. Hindi, pre, yung tinapa, resod na no. Dire, pre. Kanang halang pre, kanang halang. Sa ano ka, almoranas? Talaga, ay. Halang, dili lang, dili halang man sa, dili halang para laylay flavor niya ba? Ay, isa lang sa inyo, Abrihan? Isa lang sa. O, dire. Dili lang mo napaspasan, unsa naman. Dire na mo pagkaunhan, ay kanon, no. Oh, dala namin pre. Thank you kayo pre. Asa Sara lagi kukutsara pre. Sala lang good mo. Asa na singitay na pre. May pre. Amigo naman ninyo. Gani, amigo naman Sige, po. sige. Yan eh. Salo ra mo. Ganahan ako ba? Kami yan, delivery the best ba? Gani, pagdaligi ako na pud sunod, grabe pug kay. Tama na isa ra kahungit, ako na pud ni. Muni binaka the best ba sa ni mga okasyon ba? Ni parimatic yun natin pa. Ano kayo eh? Sige, ikaw lang, pre, pakabusog lang. Salamat kay pre, I love you kay Minimo ba? Ikaw na mo na, pre, ha? Alam mo ba, nagtulong lang mo sila pre. Dili ko diri. Saman, kung sabi ay. Ang sada ka. Kung sabi ay. Hinahintay mo ba ka na? Kung sabi ay, mong panday nga, bitawag ka mo kunin mo diri. Ang sa man town ko, oy. Ako maulawan sa imuha ba? Maulawan siya, maulawan. Ang sa ka, kato imong mga amigo, sa may gipakaon mo to sa ilaha. Ay, sa handa sa sulod, tapos kato imong ipakaon sa ilaha, tinapa. Tinapa gani. Ang samang ka, nga namang tinapaman, nga na may mga sudan sa sulod. Mga amigo to nimo. Abi ba naman akong fair ka sa mga tao? Fair bitaw ko sa mga tao. Nung sabi ka. Sabi naka-fair, ana. Huwag ka kabalugod sa akong reason Tinapay ko. mo yung pasunod Huwag ng kabalo sa akong amigo. reason ba? Pasagli na lang ko ba? Kabalo ko sa akong ginabuhat na ako. Huwag mo kay salig. Nauwawan ko sa iingon nila sa ako. May bala na lagi nimo na unya. After ani nga celebration, after ani kauntan, may bala na nimo na. Yabot mo lang tag 8 years, huwag mo kay salig sa kuha. Bantay dito. Ako'y bahala ani. Bantay Ako'y bahala ani. Bahala Nasalig ka. ikaw. Ano sabi ka? Salamat kayo. Ay, sigaw, amping mo. Kau, salamat sa chicken cordon. O, tarawa. Nalakaw na lang imong mga igagaw. Dali nang lakaw sila nga malinawon. Gani, pero imong mga amigo? Ako mga amigo? Oo. Tura oh. Mo jud yung advantage pre ba basta natay amigo nga silingan ra. Unya na pa yung okasyon. Balag sa sugod, magtinapa-tinapa ra ta. Kay pag uli maka-bring house masad ka. Bring house ulyukan man ni pre. Gari daghan kayo. Pati pantay lang ba? Buti na yung kaganina. O mo na akong ginaingon sa imo ha. Sa pagsugod, okay rag tinapa kay warm up pa man na nila. Pre, Pre, salamat pre ha. Maupo di ay. Chicken cordon ba?